kusog sad kaayo nimo sa Cebuana graduate oy. Kay nag-viral Radyo Man tungod sa Hapon Awards. Yes. Natoy nabasa ka ganina si Radyo Man Abi bahin ani. Unsay mga award di niya Radyo Man Abi? Kuya waday no? Tama ba taga Cebu? Taga Cebu ni siya. Taga Cebu day ni. Nagtungha sa Cebu Normal University. Unya, ano siya, magna cum laude. Wow. Di basta-basta. Ubay-ubay gyud ang mga awards niya na siya. Pagkabuinasan niya no? Gwapa siya, beauty Mau gani buinas kaayo day kay madyo pag jutok niya herbs pa jud. Yes. Pagka-bless good niya in town. Sana all. Pipila sa mga award niya no. Internship grade niya is 1.0. I think this is kanang flat 1. Grabe naman niya. So 100 ba na siya? Is equal to Raginana. Basta-basta niya, most outstanding student awardee, most articulate awardee, international awardee, best thesis paper awardee, debate winner, academic excellence awardee from 2021 to 2025. Bantay ha. Bantay di kapasar sa board. Actually, ang course niya, Radyo Man Irian, is a Bachelor of Arts in Communication, major in Journalism. So, di ba na ba board exam ang kwan? Wala. Okay ra. Tapos, ubay-ubay pa yung mga awards din pa siya first and only Filipino featured in the Republican Post in Singapore. Ganyan kayo siyang award pa siya executive board member and panelist of the CNU Internationalization Ambassadors Organization. Grabe. Wait, niya, SK po siya. Sus, napod siya ko na. Linyadas politika, no? Grabe, no? Achiever yun siya. Bata, oy. O siya na nga eskwelahan Cebu University? Normal University. Kana ang pahinumdum sa mga nag-graduate karon nga gabi hakot award. Asa man mo dalon sa Ginoo. Just keep your feet on the ground. Bitaw, tinuod na. Pero malipay ko makita og mga ingon ana ba no? Yes. Ang tao manggod ko mag-post ingon na labi na social media to na ha. Ang uban tao agabi makapahambog sa iya. No. Gipakita lang niya unsa iyang gihaguan. Naara man na si mong una-una, nasinag ka sa iyaha or na-insecure ka sa iyaha. Dapat magbalipayon ta sa maingon anak nga tao. Labi na karon no, I'm not kanaganing talking about her only, pero katong mga kanaganing dunay mga achievements sa life. Labi na mga college students kay graduate ba karon? Yes. Sa Davao region, congratulations sa inyo mga higala. Ayaw mo kaulaw nga ipakita inyo ang achievement sa social media kasama. Aron ma-inspire ang ubang mga correct. Maning kamot ay ani man di ang resulta kung maning kamot ta. Diba? So ana lang no magmalipayon ta sa kadaugan sa uban.